Babaeng traffic enforcer sa Talisay City gidapatan ug gituok sa usa ka habal-habal driver. Ang habal-habal driver nasikop. Atong sayran sa live report ni Fem Dumabo. Ses na priso og pasakaan gyud og kaso sa biktima og sa City Toda ang gitumbok nga habal-habal driver nga nanapat. Nahitabo ang insidente pasado alas 4 gahapon sa hapon dihang nagpatrolya ang mga sakop sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon City Toda. Apan silang pag-abot sa Maghaway Elementary School, nakit-an sa nagpatrolya ang traffic enforcer ang habal-habal driver nga si alias Jemar, 29 anyos. Gisita siya kay ga-overloading ang sakay sa iyang motorsiklo nga may upat ka mga bata nga angkas ug silang 5 wala pa gyud mag-helmet. Apan gingong nasuko si alias Jemar ug nanapat sa 24 anyos nga babaeng traffic enforcer ug dili pa igo nanuok pagyud. Sa pagresponde sa kaubang mga traffic enforcer, nanawag usab sila sa Talisay City Police nga misikop sa driver. Ilang nasikpatan kining maong traffic violator nga overloading unya at the same time gidudahan nga way lisensya. So atong gidakop unya human sa dihang ato kining gidakop nasuko lambuyog ang ato ang enforcer nga babae. Unya, yes, ginambuyog niya and then iyang gituok. Gipasabot ni tumulak nga sila sa City Toda mamahimong maistorya og mahangyo ra og tarong ug dili na kinahanglang pasakitan kay sabton ra man usab sila sa sitwasyon. Apan di usab nila palabyon ang nahitabong pagpanapat ug way pagrespeto ngadto sa babae nga traffic enforcer. Hinungdan nga pasakaan gyud nila kini og kaso aron magsilbi nga leksyon. Warning ni sa atong mga drivers, no. As long as gitarong lang sila sa pag-approach, wa gyud ay problema. Pero ang problema lang niya tong higayuna kay in spite of gitarong siya pag-approach kay kalmado man ning maong babae nga enforcer apan gidapatan gyapon niya iya pag yung gituok. Fellow Cebuano, fellow Talisaynon nga dili unta dili unta ni buhaton mga ingon ani nga mga kuan ba kay nagatrabaho ra man ang ato ang mga enforcers. So respeto lang po. We are preparing all the necessary evidence to file appropriate charges against the person. Gihimakak ni Jemar ang pasangil nga nanuok siya kay igo lang niyang matud pa gitulisok ang traffic enforcer. Nangayo usab siya og pasaylo sa traffic enforcer nga giingong iya lang nasiko. Ngayon lang ko pasaylo nabuhat nako kay ma'am sa katong enforcer o unta mapasaylo ko nimo sad ma'am ay ako nakalitar na sad ko. Tungod sa hitabo, nagplano si Maghaway Kapitan Scolastico Barliso nga iyatigumon ang tanang habal-habal driver sa barangay Maghaway aron makahatag og refresher course ang City Toda kabahin sa traffic laws. Atong tang malikayan ang atong pamaagi rin mag-organize gyud ta og mga atong organisasyon atong ma-organize atong mga habal-habal drivers o tinabangan usab sa atong mga City Todas. Says mga kasong direct assault o disobedience to persons with authority ang mga ipasakong kaso batok sa habal-habal driver samtang ireklamo sab sa City Toda ngadto sa land transportation ang maong driver. Ang iyang motorsiklo ang na-impound. Says, Dagang salamat, Fem Dumabo.